DXDC Radyoman Report. Walay mahimo ang usa ka rice retailer sa Panabo City, Davao del Norte kung dili sundon ang ipatumang nga price ceiling sa bugas nga 41 to 45 pesos matag kilo epektibo karong adlaw September 5, 2023. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang John Ray Alimasag usa ka rice and corn retailer iyang gisulti nga laumang moubos na ang presyo sa ilang bugas subay sa executive order kun EO number 39. Apan iyang giangkon nga makalugi kini sa ilang negosyo. Gani ang mga retailers sa ubang rehiyon nagsirado na diin kini dili layo nga mahitabo kanila kung maapektuhan na sila pag-ayos sa sitwasyon. Babaan dyan na mo ang presyo para lang slowly ma-adhere na mo ang mga bagong kuhan, balao. Pero para sa mga sir, medyo sakit doon na kay namahal man na mo uguan. Pero kung mo na mando sa to gobyerno sir, musunod na lang tana. Masking kami lugi, no choice man mi sir. Gipasabot ni Alimasag nga dili usab pwede nga i-stock ang bugas tungod kay kini madaot ug makaapekto usab sa ilang negosyo. Gipanghinaot na lamang niya nga matutukan sa gobyerno ang problema sa mga mag-uuma sama sa taas nga gasto sa rice production. Hinungdan nga dili usab pwede nga ubos ang ilang baligya sa ilang produkto. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.